So ato ning sugdan ang atong pamalandong pagtuon karong gabi una. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo managa kanimo. Bulahan ka sa bahay nga tanan, o bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampon mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So sa makausap pa, mayong gabi natong tanan sa atong mga nagsunod nga mga kaigsuunan nga maigugmaon sa pagtuon sa doktrina sa Simbahang Katoliko, atong tuyo nini mao ang atong pagtuon pamalandong. No? Ang atong subject matter karong gabi una, mga fratres, ang ato bang tema kumbaga sa atong pagtuon pamalandong, kini bang theological nga gigamit sa simbahan, mahitungod aning gitawag og communication of properties. Sa Latin pa ni gitawag ni communicatio idiomatum. Unsam ning communication of properties. Actually, technical expression ni siya sa teolohiya nga mao gini gigamit sa simbahan mahitungod sa pagpamalandong ug pagtuon nining incarnation ba pagpakatao sa Ginoo. Kini bang pagkahimong tao sa manunubos, maning atong hinumduman ang kining teolohiya sa incarnation. So ang technical nga expression ang gigamit gitawag siya og communicatio idiomatum. Nga iyang sukaranan ani nga tekstos Biblia kung atong subayon kining San Juan 1 bersikulo 1 kama ditsos 14 nga ang pulong ba nahimong tao. The divine word became flesh in the person of Jesus Christ. Kini nagpasabot nga diha sa persona ni Kristo, saysay sa simbahan, napadayag nga nagbaton siya duha ka kinaiya. Diyos nun og tawanon, divine and human. Nagpasabot o sa teolohiya pa gitawag ni sa hypostatic union. Gitawag ni hypostatic union. Buti pasabot nga ang duha ka kinaiya ni Kristo, ang iyang divine ug human, nagkahiusa sa usa lamang niya ka persona, a divine person. Di ni siya pwede nga magkasagol. Nagkaipon sila, pero sila magkasagol. Hinuduman na to, divine and human. Now, diha sa Biblia, kini nga attributes, the attributes of both natures, gipahinungod sa usa lamang gayud ka persona ni Kristo. Buti pasabot yung imong tan-awon das Biblia, kung unsay gibuhat ni Kristo, i-perform niya ba? Mayuman man o ma-divine, kini nga mga lihok, gipahanungod sa usa lamang ka persona. Tungod kay, kung atong lantawon ang kasaysayan sa simbahan, mga 2nd, 3rd century, nato sa 4th, usa ka dakong lantugi Christological o theological nga nahitabo di sa kasaysayan simbahan nga mga obispo teologo sa simbahan nag-abot yun aning kining problema ha kay doon na mogoy nagtudlo nga sama nila ni Nestorios ug uban pa nga mga obispo nga kaniadto sa ilang panahon na nahukman sila nga erehiya or erehis tungod kay nagtudlo nga si Kristo dunay duha ka persona, human ug divine. Maingon nga dunay duha ka kinaiya, so nagbaton pod si Kristo og duha ka persona. Mo nay kusog kay bulog sa panudlo kaniadto sa mga 2nd, 3rd century mahitungod ni Kristo. Mo nang simbahan sa tuig 451 sa Chalcedonia nga council, ecumenical council simbahan, gidefine ni nga problema. Kay kung
si Kristo dunay duha ka persona nga duha ka kinaiya. Mabungkag ug maapektuhan man ang doktrina sa Santissima Trinidad. Kay kung si Kristo dunay duha ka persona, ang Trinidad dili na Trinity. Muna nga ipahingusgan sa simbahan base sa balaang kasulatan nga kining persona sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nagbaton lamang og usa ka persona. Unya duha ka kinaiya. Munang karong higayuna atong paningkamutan nga mahuman nato ning unang bahin ug ikaduha kay do na may mga lagda nga gi kuan ang simbahan ning unsaon nato pagpamalandong ning communication of properties or communicatio idiomatum. Na unsa man ning communication of properties, no? The properties of both the human and the divine natures are now the properties of the persons and are therefore ascribed to the person. Diha ni Kristo ang duha ka kinaiya na human ug divine, doon na sila tagsa-tagsa ka mga properties. Human properties o divine. Pero kining duha kinahanglan ascribe to the person of Jesus. Bisag unsay gibuhat sa human o unsay gibuhat sa divine, kinahanglan nga ipahanungod gayud sa usa ka persona. Kay lagi ang Calcedonia nga Ecumenical Council kaniadto kay nalagi na nanudlo nga duha ka persona kang Hesus. Amo nang ningon na simbahan kinahanglan ipahanungod gayud sa usa lamang ka personas. Remember, this is a technical expression in the theology of incarnation. Communicatio idiomatum. Communication of idioms ba. So laktod pagkasulti di gyud mo literalon gyud mo pagsabot. Now, the communication of properties matod pa kay may panudlo sa simbahan again nga ang one person of Jesus can exhibit attributes of divinity and at the same time exhibit attributes of humanity. Pasabot ba nga kung unsay gibuhat sa iyang kinaiya sa pagka-Dios o sa iyang divinity, sama anang omnipresence, all-knowing, sa iya ng divinity. At the same time, og unsa po'y gi-perform o gi-exhibit sa humanity, kinaiya niya sama ng eating, walking, learning, growing sa humanity. Ang simbahan nagtudlo na kinahanglan ipahanungod sa usa lamang ka persona. So si Kristo tong nikaon, si Kristo tong nagbanhaw sa patay, etc. Usa ra gyud ka Kristo nga persona. Mao na kaniadto sa murag ingon ta po nga historical context ba. Palibot niya to higayuna nganong namugna ning communicatio idiomatum or the communication of properties. Ang simbahan may naggambalay ana murag kumbaga tools ba aron pagtaltag anang maong pagsabot niya ng maong kamatuuran nga gipadayag sa Dios nga napokus diha sa persona ni Kristo, no? Amo na angay nato timan-an, pero likayan nato nga ang communication of properties or communicatio idiomatum sa Latin wa na magpasabot nga kung unsay gibuhat sa usa nga kinaiya ipaangkon po nimo spikas kinaiya, dili, no? Sample kanang gigutom si Kristo. So, iklaro nga kini sa iya ning pagkatao. Dili nimo ipaangkon sa iyang divinity. Kaya ang divinity, ang pagka-Dios dili man nagutomon. So, kinahanglan nga ilain yo, dili nimo isambog unsa tong gihimo giperform sa humanity o giperform sa divinity, dili nimo isambog, dili nimo isagol nga ipaangkon nimo sa humanity o ipaangkon sa divinity. Hinuon nagtudlo ang simbahan, ipaangkon ngadto sa persona. Pero hinumdumi technical expression in the theology of incarnation ang communication of properties. Now,
aron paghatag og dugang katin-awan. Atong tan-awon diha sa Biblia. Kining communication of properties or communicatio idiomatum ingon sa usa ka kahimanan bag tool nga makasabot tag dugang nga kini di ay nga terminology o kini nga expression naa dinhi sukaranan sa balaang kasulatan, no? Sama pananglit kung doon na mo'y ballpen o papel diha, ato lang anam-anamon dila na tuhot doon, no? Biblical ta nga basis sa maong panudlo simbahan kining communication of properties. San Juan 17 versikulo 5. Kung atong tanaw, no? Matud pa sa kasulatan, and now glorify thou me together with thyself, Father, with the glory which I had with you before the world was. Tanawa kining tekstuha sa San Juan 17:5 ato ning i-check ang tekstos Biblia ng San Juan 17:5. Ingon din niya, ningon si Jesus, og karon amahan pasidunggi ako diha uban gayud kanimo. Nianang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Tanawa. O sa gani, sa wala pa ang kalibutan. So kini nga teksto, kung inyong tan-awon din mga binati ko mga kaigsuonan, nga si Jesus diha na. No? Na Jesus laying claim to the attribute of pre-existence before the world was created. Diha nang daan si Kristo sa wala pa gani buhata ang kalibutan. How can kuan pa og tao pa lamang si Jesus, tao lang. Matod pas mga iglesia ni Kristo, saksi ni Jehovah, with due respect niya ito mga kaigsunan, nagtudlo nga si Kristo tao lamang. Now how come kung tao lang si Jesus? How can Jesus, the man, lay claim to this? Since Jesus, the man, didn't exist until he was born on earth. Saan na? Nabagoy binuhat, nabagoy tao, makaingon, wa pagkalibutan, diha na. So, ang tubaga na nga, the person, persona ni Kristo, has two natures, duha ka kinaiya, divine and human. And the attributes of the divine nature were ascribed to the single person of Christ. Ug naa ka ato pagkasulti ni Kristo, naa ka sa tubangan na tumingon siya kag, uy, pariham ni nako, naidungga na imata, tao raman ni kauban, nag-istorya na ako, miingon siya nga, wa pa diha ang kalibutan, diha na siyang daan. No? Himaya ako amahan, matod pa ni Jesus. Ingon siya, matod pa niya, og karon amahan pasidunggi ako diha uban gayud kanimo, niya nang kadungganan, himaya nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Natanawa ningon si Jesus, uban siya sa amahan, matod pa nga iyang gihuptan ang maong himaya kaniadto sa wala pa ang kalibutan. Tanawa, ang nisulti dito sa mga tao gatubang nila na dungga, na mata, pareha ng tao. Pero ang nisulti dito ang persona ni Kristo. Pero imong tan-awon ug unsa gi context ug unod sa iyang gisulti, nagtumbok sa iyang pre-existence. So kining John 17 verse 5 demonstrate that the attributes of the divine nature, ang iyang divine pre-existence, kato pag-ingon niya nga wala pa ang kalibutan, diha na siya kauban sa amahan, was attributed to the persons of Jesus. Busa, Jesus could lay claim to the glory of the divine nature that existed before the world was, because the attributes of the divine nature are ascribed to the single person of Jesus. See? Din ninyo makita ang communicatio idiomatum, ang communication of properties. Nga bisan tuod si Kristo tao nga nagsulti katubang nimo, pero di ay ang iyang gisgutan, ang iyang kinaiya sa pagka-Dios, ang iyang pre-existence nga diha na siyang daan sa wala pa ang kalibutan. Kinsa ra may pagkamao nga pwede makahimo anao. Mauragi naaana. Ang Dios, lima gawa pa diha ang tanan, diha na siyang daan.
So, muna usas ehemplo nga gitawag og sukaranan sa communication of idioms. Ito, naa ka rito, pagsulti ni Kristo. Iglesia ni Kristo, pagka rito, saksi ni Juba, miingon sa kawa ka malipong. Kadako ni mong tao na miingon kawa pala dihang wapabuhatang kalibutan, diha nakakauban sa amahan. Ang word igamit, kauban. So, kauban, meaning, naastupad. Mao man ang theological nga implication. With gali nas kauban gyud mo. Para sa Griego pa, no? Na mo ning akong ginaingon usa nga teksto sa kining gitawag na to communication of properties. Mo ni hinungdan niya daghang kay wa magkasinabot. Mo nang manghinaot ko nga kining communication ng tao properties o communicatio idiomatum. Mo ginintay angay pamalandungan kay aron dili ba masugamak distorted ba. Importante ginang theological nga disiplinas pagtuon og pamalandong sa atong mga pagtulunan, no? So ato ning ipadayon sunahan laing teksto nga atong tan-awon himong sukaranan sa kining communicatio idiomatum. Another nga tekstos Biblia, San Juan 3:13. Ato ning basahon ang binisaya nga Biblia kay kung andam ako mo nagikuha sa English gud. May nang binisayon nato. Ingon si Jesus, wala pay nakasaka ngadto sa langit. Gawas lamang kaniya nga nanaog gikan sa langit nga mao ang anak sa tao nga naa sa langit. Sa giklaron isa giingon si Jesus, no one has ascended into heaven but he who descended from heaven, even the Son of Man. Wapay nakasakas langit. Gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Kinsa man ding anak sa tao? It refers to Jesus. Now, niini si Jesus ni claim to have descended from heaven. Ingon si Jesus nga siya mikanaog gikan sa langit. Now, how can this be unless Jesus is pre-existed in some way? No? Usaon may pagkahitabo gawas kun siya gyud. No? Si Jesus Diyos, pre-existent, meaning God. Diyos na may makahimo ani. Now, magi-teachings Biblia. Ni bisan kinsa ning ibabaw si yuta, nagtug-an nga, wa pang kalibutan, diha na siyang daan. Wa gitay masubay ana nga dunay nilalang, dunay tao baka din sa kalibutan, sukad pagtunga sa kalibutan. Nagtug-an nga, kini, mao gini sa wa pang kalibutan, diha na ni siya. Wa gi mo claim ana. Gawas lamang ni Kristo. Kaya nga nang makakalimutan na kitang tanan, pulos mo tagi kag taguangkan sa inahan. Ang atong beginning, ang atong formation, nagsugod des taguangkan sa atong inahan. Meaning, doon na tayo sinugdanan. Kaya, ang makasulti, anak, wala pa'y nakasakas langit, gawas sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Meaning, si Jesus, gikan sa langit. Dili siya ingon tapo nga, tao lamang. Pero ina ng pagkasultiha. Tanawa ng pagkasultiha niya diha. Kung ikaw magtanaw ka, tao ra gyud. Pero kung buto na nao nimo, mugamit ka sa communicatio idiomatum, niya ng pagkasultiha, ang iyang ipasabot, ang iyang divinity. Pero imong nakita, ang iyang humanity. Di po ka magkaingon nga, lahi ang humanity, lahi po ang divinity. Lahi itong Kristo sa humanity, lahi po itong Kristo sa divinity. No, dili. Di ko nasibahan, ang humanity, divinity nga gi-perform o gi-exhibit kinahanglan ipaangkon sa usa lamang ka persona ni Kristo. Na biblical na. Kung ato gali basahon ang San Juan 1 bersikulo 1 ngadto sa 2 nga moditso tas 14 ningon baya, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdanan diha na ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, was with God. Inumdom kas atong gibasa katong ganina San Juan 17:5 nga si Kristo niingon diha siya kauban sa amahan sa pagkalibutan. He was in the beginning with God. See? Unya, muditso tag basa sa 14, nagingon ang kasulatan, and the Word became flesh and dwelt among us, and beheld His glory, glory as of the only begotten from the Father, full of grace and truth. Kini nagpasabot na kining word or pulong nga kinsa Dios o kauban sa Dios. So, dunay
indication o implication sa unang pasahe, was with God, meaning there are two entities. Ang simbahan ni ingon nga, persona ni Kristo, ang pulong, ug ang persona sa Amahan. Pero, matud pa, Word which was God and was with God. Ang pulong Dios, nga kauban sa Dios. So, kapag ingon nga, ang pulong Dios, nagtumbok na sa divinity ni Kristo. Pag diingon nga, was with God, nagtumbok sa persona ni Kristo o kauban sa Amahan. So, mo ni tinamban nga explanation, pasayloa nga medyo theological magini mo nga ato mga igsuor, mga simple-minded Catholic, manang bahala na ng Espiritu Santo ninyo, no? Sa man nga, mao man ay subject matter na mo ron sa ako mga raptres na ko mga Catholic faith defenders. So dinhi mga binati kong magkaigsunan. Nga kini di ang incarnation, diha sa incarnation. Ngayon tag incarnation gali ang pagkatao, ang pagkahimong tao ni Kristo. In the incarnation, there is the indwelling in the person of Christ, Jesus Christ, of two distinct natures. Sa ato pa di ay kining incarnation o ang pagkatao ni Kristo, ang pulong nga nahimong tao, mao man nagisultis na suwat sa Biblia, nagpasabot ni higayuna nga kining usa ka persona ni Kristo nagbaton di ay og duha ka kinaiya. Sa in the beginning, ang iyang pag-divine, divinity, nga diha na silang daan, so pa ang tanan, o kining iyang nahimong tao, uban ka nato, mo ni ang iyang iyuman. So, but pasabot, ninihigayuna, ang persona ni Kristo, dunay duha ka persona, duha ka kinaiya. The qualities of both the divine and the human are attribute to the single person of Jesus. Simple rin. Mara gina, simple. Ang duha ka kinaiya, pagka-Diyos o pagkatao, kinahanglan imo ginang hanungod ngadto sa usa lamang ka persona. Kay aron kadtong gidefine sa Council of Chalcedon ngatong 451, and prior to that katong tuig sa Constantinople sa 381, kini nga duha ka kaunsilyo naghisgot man ni mahitungod sa divinity, humanity ni Kristo, one with the Father, etc. Uban pang mga Christological nga doktrina sa simbahan. No? Masulbad ba? Kaya kaniadto lagi, dunay nagtudlo nga si Jesus, dunay duha ka persona. Munang, namugna ni nga, kini nga terminology, communication of properties, sa Latin, communicatio idiomatum, kay ang iyang gisukaranan na ni, mao ang incarnation, ang pagkahimong tao ni Kristo o ang iyang pagkatao. So muna ang atong tinamban nga explanation sa nag-una natong duha ka teksto nga atong gikutlo di sa Biblia. Kini ang communication of properties or communicatio of idiomatum dunay biblical basis, no? Now, atong dungagan kay do na pamantay nabilin nga oras, no? Lain nga teksto atong basahon. Kining San Juan gihapon. San Juan 6 bersikulo 62. Ay mo katinga kay sa tanang mga ebanghelista magod. Silang upat si San Juan mo ay gitawag og kanang ang iyang teolohiya is from above kay nagsugod magid sa divinity ni Kristo. Ang tulo Marcos, Mark ug Luke theology from below tungod kay ang ilang teolohiya nagsugod gyud diha sa pagkatao ni Kristo. Pero the same nga content, no? Now, sunod nga atong tan-awon ang San Juan 6 bersikulo 62, no? Chapter 6 verse 62. Ingon si Jesus nga, what then if you should see the Son of Man ascend where he was before? No? San Juan 6:62. Tapakliar ko na inyong tekstos Biblia. Nag-ingon din sa verse 62, nan maunsa man kaha di ay kung inyo nang makita ang anak sa tao nga magasaka ngadto sa dapit din didto siya kaniadto. See? Balik ko na ko, maunsa man kaha di ay kung inyo nang makita ang anak sa tao, kinsa man si Kristo, nga magasaka ngadto sa dapit diin didto siya kaniadto. Gikan sa langit, mikunsad man siya siyuta nagpakatao. Ingon si Kristo, musaka po siya kagikan man siya didto. Tanawa, dinhi si Jesus, he is
claiming to have a prior existence or pre-existence in an ascended position. Mingon kag ascended, duha man descendere o ascendere. Descended gali palugsong, ascended pasaka. Ingon siya, makakita lang niya mo sa anak sa tao nga musakag balik ngadto sa iyang gigikanan. Na karon kung ikaw ug imo nang sabton ug tao lamang si Jesus, siya nagsulti nimo gatubang tao sama nimo, pero iyang gisgutan ang iyang pre-existence. Di man mahimo sa tao. Di mahimo sa tao. Kaya ang tao dunay sinugdanan. Mo gina ang so nining tekstuha makita na to nga si Kristo both God and man. And that the quality of the divine pre-existence nature is ascribed to the person of Jesus. So that Jesus could rightfully claim to have descended out of heaven where he was before. Tanawa ang komunikasyon idiomatum, communication of properties, kung imong sabton, makasubay juga nga ninihigayuna si Kristo ang iyang gipasayas gini, ang iyang yung divinity. Sa to pa kay hisgot man din sa iyang divinity, wa na magpasabot niya iyang humanity, iyang gisalikway. Kay ngano man, kung siya gi-perform sa matag kinaiya, ipahanungod mo na sa iyang persona. So wala mabahin si Kristo. Ang sunod nga teksto nga atong tan-awon, balikon ako kining teksto nga akong ipangkutlo ron, mo na biblical basis sa communication of properties or communicatio idiomatum. Unya rata maghisgot kung ano nagkagubot maning mga sipdi uban na nagpagawas ng litra ang liter ang desisyon ng CBCP. Pero kining pagtuon mo guni undang. Ato nang gibuhat dili ingon nga magtukbil ta atong nakatulog na mga isyu unsa diha. Kun dili ato lang gi-simplify. Aron kadto nga to mga isuon nga mga mahigugmaon nga mukat-on at least sa simple igyano laiko nga pagkasaysay makasabot. Dili ato tumong tuyo dinhi nga maghatag tag kalibog Ginoon kun dili in layman's term. Sunod nga teksto nga atong tan-awon sa buhat 20:28. Maning atong paklion ang buhat 20:28. Naingon si Jesus, be on guard for yourselves and for all the flock among which the Holy Spirit has made you bishops or overseers to shepherd the church of God which He purchased with His own blood. Kamong mga obispo gitudlo kamo sa Espiritu Santo nga maoy mag-atiman, magpantay sa iyang simbahan nga gipalit mismo sa iyang kaugalingong nga dugo. Mga obispo daw matod pa gitudlo sa Espiritu Santo nga maoy mo atiman sa matod pa karnero sa simbahan to shepherd the church of God which He purchased with His own blood. Simbahan sa Ginoo nga gipalit mismo sa iyang kaugalingong dugo. Kining pagkasultiha o kining pagkasulata imo ning sabton dinhi magamit yun ang communicatio idiomatum or ang communication of properties. Nag-ingon magod gipalit sa Dios ang iyang simbahan sa iyang kaugalingong dugo. Dinhi makita nato nga here we see the attributes of humanity being ascribed to God in and through the atoning work of Christ. Tanawa, makita nato dinhi nga ang attribution sa humanity ipahanungod ngadto sa Dios. Kaya ngano man gud nabagoy dugo ang Dios. Ingon din nga God purchased the church with His own blood. Na kung imo ginang literalon pagsabot ng purchased with His own blood, kinsay nagpalit sa iyang kaugalingong dugo ang Dios. Unsay iyang gipalit o gitubos ang simbahan nga sa iyang kaugalingong dugo nga imong tan-awon God is a simple being baya walay materiality physicality diha sa Dios pero niingon man nga gipalit sa iyang kaugalingong dugo. So see makita na to nga ang attributes ba sa divine and human
gipahanungod lang sa usa ka persona. Since Jesus is God in flesh, matud pa, and as man, He had blood. It can be said that God purchased the church with His own blood. Klaro, no? Si Jesus, Dios nga nagpakatao. Busa, isip tao, natural, doon nagidugo. Nagpakatao man. So, kana iyang humanity, di magkaingon nga lahi to ni Kristo, lahi po to nga Kristo. Dili, gi-attribute ngadto sa Dios. Pahanungod, gipaangkon ngadto sa Dios. God purchased the church with His own blood. So see, kita ninyo unsa ang communication of properties kamahinungdanon sa pagsabot dias textus Biblia o kapag pamalandong mahitungod sa persona ni Kristo. Dini na to nga kaniday naa sa balaan nga kasulatan. Kining communication of properties. Munang labing importante nga hinumduman to, hindi na to isagol ug isambog. Now, matod pa sa teolohiya, aron gyud sumpayan, masabtan yun imong maayo, ngano magyud ang Dios nagpakatao magyud. So ayaw ibulag, di nimo buhagon ang Christology o soteriology. Kung dunay teolohiya nga nagtumbok mahitungod sa persona ni Kristo, sa tanan niyang gibuhat, etc., manay tawag og Christology. Kinahanglan isumpay ang soteriology. Siyam ng soteriology, ang teolohiya ba nga nagisgot, nagtuon ng pangalandong mahitungod sa buhat ni Kristo sa pagpanubos. Kaya din na to masabtan, ngano mang nagpakatao pa magyong Ginoo, nga Ginoo guna siya, pilar pagsulti, luwaso niyang tao, ting uban ayra, humana. Ngano nagpalansang-lansang pa magyud sa cross, ngano pa magyud nga, naghago pa magyud sa maayo, nga Dios pa magyud siya. Na, munang human sa Christology, muposo sa tagkadiyot, lakbitan na to ang theology of salvation. In other words, soteriology, theology of salvation. Maron, masabtan na to nga kining second person of the Holy Trinity, nganong nagpakatao man, nganong doon na may incarnation nga nahitabo. Na nahinumduman na to nga, sa dihang kita nakasa, ato yung we offended God, the infinite holy. Iyang atong guba ang blaod, ato siyang giluiban. Unang himutag mga butang dili haom og supak sa iyang kabubuton. Muna nga, ang teolohiya, ang kamatuoran, nagtugaan nga, kining sangputanan sa sala. The consequence of sin. Dunay gitawag sa teolohiya o kining gitawag o the final insult ba, kinibang insulto ba nga way sama. Isip maoy sangputanan sa sala nga gihimo sa tawo ngadto sa Dios. Na kining insulto nga way sama, walay ni bisan unsa nga mga halad sakripisyo sa ibabaw siyuta nga makatangtang ug makakuha niini. Besa pagpila ka karnero unsa day imong ihalad, wala yoy makakuha ni makatangtang nga matang sa sakripisyo sa pagkuha na ng insulto nga walay sama. Kay nga man, nagtug-an ang kamatuoran sa teolohiya sa kaluwasan nga ang Dios lamang mao'y makatagbaw sa iyang kaugalingon. Only God can satisfy Himself. Bisag unsa nga sakripisyo himuos tao, o di gina makatagbaw sa Ginoo. Kaya nga naman ang Dios lamang mao'y makatagbaw sa iyang kaugalingon. Nga ang Dios la mao'y makatubos sa tao. Kaya ang tao human siya nahulog sa sala, wa naman siya gahom pagtubos sa iyang kaugalingon. So man needs the Redeemer. Kinahanglan manunubos. Muna ang Dios tungod siya gugma sa tao, kay lagi matod pa sa anthropological theology, man is the interlocutory of God. Based on the text diha sa Old Testament, Genesis chapter 1 verse 26, nga man is created according to the image and likeness of God, because God loves man. Ang
ang Dios kay nahigugma sa tao iyang gibuhat sama sa dagway kasamahan, muna dili siya gusto nga ang tao mahanaw, malayo, mawagtang ug mahitumpawak. Muna ang Dios mingbuot nga iyang luwason ang tao. In the sacrifice of Jesus, nahitabo nga diha nato makaplagan na si Kristo namatay. Muna ning gayuna, siya ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nagpakatao, karon ang tao dali ra pagduol balik ngadto sa Dios. Dinhi ang communicatio idiomatum masabtan na nato. In the sacrifice of Jesus, we have Jesus dying. Did the divine nature of Christ also die? O sa dihang namatay si Kristo, namatay ba ang iyang Diyos nung kinaiya? So kini diing mga pangutanaha, fratres, tuan ni sa soteriology nga inuntang po nga subject soteriology. Doon na mo gunay kagalingon ang lingwahe ang teolohiya. Muna, kung unsay lingwahe sa teolohiya nga para diha, ayaw na gamita dito spikas. Kaya kung imo nang gamiton dito spikas, lahi po dito ang pagsabot. So, dinhi sa soteriology, kung miingon ka nga, Jesus died, God is died, kana, sa soteriology, pwede na madawat nga terminology. Kaya nga naman, naaman ay abag sa communicatio idiomatum. Sayod man ta nga asang bahina si Kristo namatay ang iyang humanity. Pero kanang pulo nga, namatay ba si Jesus? Namatay ba ang Dios? Sa soteriology, pwede na siya magamit. Soteriology. Doon na may kagalingong lingwahe, pero mo lagi na. Sabtag yung tarong ang communication of properties. Morning, mga pangutana. Did the divine nature of Christ also die? Ang tubag, no, it did not, since God cannot die. If the divine side of Jesus didn't die, then how is the sacrifice of Christ of infinite value? Tanawa, sa soteriology, kini nga pangutanaha, pwede gamiton, o kini nga mga terminology, pwede hapon siya nga i-apply. Nantubag, the answer is found in the communication of attributes. Because in this teaching, nining maong pagpanudlo, ato namang gisaysay ganina sa teolohiya sa Biblia, palit sa kalingong dugo, etc., the quality and attributes of the divine nature were ascribed to the person of Christ. So even though the divine side of Jesus didn't die, the person of Christ, o aritas communication of idiom, or communicatio idiomatum, did die. And the person of Christ was able to claim the divine attributes as his own. Okay, di man mo ibuwag yung persona. Pero, ang pangutana karon, namatay ba kuno ang pagka-persona? Diha ka mo dangop sa communication of idioms. Sahay magud ato magong ditsuon nga namatay ang Dios, namatay, pero nga itong pagsabot human nga dili ba diha sa soteriological nga context ba nga wala na gamita ang lagda sa communicatio idiomatum. Ibaw man ta nga ang persona di matay, ang Dios di matay. Pero kay lagi to avoid adunay duha ka persona si Kristo, ipaangkon gyud na sa iyang persona. Attributed gali, ascribed to. Para magdula ta og parehag magdula og basketball team gyud na. Ang kadaugan sa team i-attribute gyud na atos team. At sama atong NBA, ang Nuggets magui na ni champion. Pero kung imong tan-awon sa Nuggets, ang nagdula gito nagdas pamunto sa to katong taas kayong taong player si Jokic sa tinganong tawhana. Pero tanawa inig resulta mingo de si Jokic mo ni champion dili ang team. Kaya nga naman ipahanungod mo na sa team. So importante ning communicatio idiomatum. Kinahanglan sabton gyud ni siya. Ang unsay katuyuan ana simbahan nganong naa ni nga theological terminology or expression. Mo nang balikan na to, ang kato kong giingon sa unahan, aron masabtan na to nganong nagpakatao si Kristo,
Mao na akong giingon nga ang tao di naman makatubo sa iyang kagalingon. Ang Dios nagpakatao. Nga kaniadto sa karaang panahon sa Old Testament, matud pa sa Hebrehanon o sa Leviticus, ang paghalad alang sa sakripisyo kapasayloan sa sala iagi magyud paghalad sa dugo sa mananap. Kana nga pamaagi sa Old Testament, karniro mo ihalad, mo na nga wala gub-an ni Kristo. Gipadayon gyapon nga paagi sa matang sa paghalad, pero ang karniro dili na katong karniro yung karniro kundi si Kristo na. Unya ang iya ng kaugalingong dugo nga nagpasabot og kinabuhi, nagpasabot og gugma. Kada sa Biblia magod ang dugo nagpasabot man og kinabuhi, nga nagpasabot pod og gugma. Kay kung ang tao nahigugma, andam sa paghatag sa iyang kinabuhi. Nasa Hebrehanon, kung inyong basahon ang teksto sa Hebrehanon, walay kapasayloan sa sala kundi pinaagi pag paula sa dugo. Naman na si Hebrehanon 9:22 kung wa ko masayop, no? Nga pinagi sa pag-ula og dugo. Mao man ay gibutas Ginoo. There's no forgiveness of sin without shedding of blood. So buti pasabot katong dugo nga giula sa hayop o sa mananap sa Old Testament nga ilang ihala dito sa altar, wala na inon tampo nga gi salikway ni Kristo, iyang gi dugtungan. Kining karniro nga ihala dili na katong mananap nga yung itugway sa kasagbutan ko dili ang second person si Jesus na gyud. Mabutanan sa San Juan 1:29. Tan-awan ninyo ang kordero sa Dios. Si Kristo mo ang kordero, ang karnero. Siya na gyud mismo ayang kagalingon mao gihalad. Kay lagi ang naandan nitong higayuna pinaagi man og dugo ang ihalad alang sa pasiloan sala. Nga ibaw ba ka ang Dios way unod og dugo. Mo nang nagpakatao pero ang unod og dugo sumpay sa Old Testament nga sakripisyo. Dunay ikahalad ang Dios. Kay wa may dugo siya pero nagpakatao man. Mo nang nakabaton og dugo. Asa may ilansang sa krus kung way unod og dugo, way unod og bukog ang Dios spirito bera, spiritual kanang gitawag sa teolohiya simple being. Simple being gali, way materiality, way physicality. Usa may ilansang nimo. Mo nang nagpakatao. So dinhi mga binati ko magayson, klaro kay dinhi nga katong mga teksto nga atong gipangsaysay sa unahan, no? Mo deny gali ka nga si Jesus Dios nga nagpakatao, imo pong gidinay o gipakaway bili ang iyang sakripisyo sa cross o dito sa Kalbaryo. Mo nang atong pamalandungan karong taknaa mga igsoon ko ni Kristo, no? Nang tingali ato pa ning padayon sa sunod nga higayon kung do na patay oras ini na pa mamatay oras ato ning tiwason ipadayon ta ni unahan, no? Munang balik ko nako magtuon nga tag Christology ayaw gyud putla ang soteriology. Kadiha ninyo masabtan ngano ang Dios nagpakatao. Nga hinumduman nato nga si Kristo sa iyang mga panudlo dias bagong tugon kanunay gini siya mugamit og ako. Mingon gini siya pirme nga I am. Kay pag-claim nga kining I am mao ni ang kaniadto karon og sa umaabot hangtod sa hangtod. Mao ni ang Dios sa Old Testament mitug-an nga Dios ni Abraham ug ni Isaac ug ni Jacob. I am. Kanunay gina siya mogamit ana. Labi na katong pag-ingon niya sa San Juan, ato lang i-check ning San Juan 8:24 mga ito. Tanawa ro yung teksto sa Biblia kanang San Juan 8:24. Ningon siya nga, I said therefore to you that you shall die in your sins, for unless you believe that I am, you shall die in your sins. See? Gawasong kamo, dili mo tuon ako, mga matay mo sa inyong mga sala. So kadtong mga tao bitaw nga wa mo ilan ni Kristo nga Dios nagpakatao, samara nga ilang gisalikway ang sakripisyo ni Kristo dito sa krus ug sa Kalbaryo. Mo to mga Hudiyo wa mo tuo ni Jesus. Mo yang giingnan nga kamo ka di mo mutuo na mga matay mo, no? Ingon siya nga you shall die in your sins or unless you believe that I am. Turo ganing basahon ning San Juan 8:24
8:24 ingon si Jesus nga mga matay mo sa inyong sala kung dili mo mutuo nga ako mao ako. No? 8 bersikulo 24 ningon si Jesus, busa giingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala, kay mga matay manggayud kamo diha sa inyong mga sala gawas kun mutuo kamo nga ako mao ako. Na kanang pulong ako mao ako mupasibaw man na sa Exodus 3:14. Kung nakainomdom mo si Moises, gitawag sa tingog dito sa pinit, ang Dios mo dayto. Nga nangutana si Moises, kinsa may imong ngalan? Ayan, itubag siya nga I am who I am. Ako mao ako. Ingon siya, no? Siya nga kining ngalana mo ni mahinumduman kanunay sa tanang mga anak sa Israel. Nga ako mao ako ang nagpadala kanimo. Giingnas Moises kay nga tumutong higayuna si Moises magod nagtugway siyang hayupan niya. Sa unahan doon ay burning bush nagsiga ba nya mo tong iyang giduol niya doon na may tingog nagisugo mo sa balik sa Israel o sa Egypt. Ya, istorya sa Ginoo. Balita ng mga Israelita mo tanag sa imong ngalan sa may akong itugan. Niyo Ginoo ingna sila nga ako mao ako. Ug si ako mao ako mao nagpadala kanimo. Na kining pong mga pulunga kung ato ning tan-awon dias balaang kasulatan sa San Juan 8 bersikulo 55 ngadto 59, no? Nga ningon po si Jesus ato gyud basahon San Juan 8:55 ngadto 59. Ningon si Jesus 55 verse to 59. Apan wala man lagi kamo makaila kaniya, ako nakaila kaniya. Kung nag-ingon pa ako nga ako wala makaila kaniya, nan baka kun unta ako sama kaninyo. Apan ako nakaila kaniya ug nagatuman sa iyang pulong. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga siya makakita sa adlaw sa akong pag-anhi, ug siya nakakita niini ug nagsadya. Ug ang mga Hudiyo mingon kaniya wala pa man gani makalim-an ka tuig ang imong katigulangon ug nakakita ka na kang Abraham. Si Jesus mingon kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham mauna ako. Tungod niini na munit silang mga bato aron ilabay kaniya apan si Jesus mitago ug migula sa templo. See? Sa isulti ni Jesus, wala pa sa Abraham ako mauna ako. Wala pa sa Abraham ako diha na. So, dinhi mga kaigsuonan atong makita og maaninaw nga kini diayng Jesus duna lamay usa ka persona nga nagbaton og duha ka kinaiya. Of course, una gid ang iyang divinity, kaya may sinugdanan og way katapusan. Ang iyang humanity kining nagsugod man sa iyang pagkatao. Pero matud pa si Kristo mao kaniadto karon og hangtod sa hangtod na sa Hebreohanon 13:8. Munang kung maghiskot ta sa iyang pagkatao, musugod gyud siya bata. Nasa iyang pagkabata, hangtod siya nagdako siya. Munang sa atong simbahan, doon na po tayo Santo Niño. Doon na po tayo Kristo nga nag-antos, gilansang sa krus. Na doon na po tayo Kristo nga nabanhaw. Pero po na, lain-lain ba na nga Jesus? Dili, usara. Ay matod pa sa Hebreohanon 13:8, Christus yere o die et per semper. Sa to pa si Kristo mao kaniadto karon og hangtod sa kahangturan. There's only one person ni Jesus. Pero sa iyang pagkasiya, nakabaton siya duha ka kinaiya. Pagka Dios o pagka tao. Now, tingali sa sunod higayon atong isgutan ang mga lagda, mga pamaagi sa communication of idioms, no? O communication of properties. Kaya aron dili na maglalis ba ang mga CFD? Dili na maglalis ang mga mahigugmaon sa pagtuon sa Katoliko nga pagtulunan. Kaya doon na naman tayo theological nga disiplina. Kana pag-ingon nga namatay ang Dios, nakasabot na dito ana unsang bahinas teolohiya ang gisgutan ana diyang napita. Dili na wanay lalis. Kaya nga naman, more magid ni kining communication of properties ato ra gining tun-an. So di na ta mo gamit og mga terminology sa literally, figuratively, kay makasamok man na patuo ta sa atong mga obispo. Kay mao man na sila ang magisterium. Balik ko nako kining akong pag subli karon pag review ni atong pagtuon pamalandong. Dili ni yung pagpukaw sa isyu kundi panawagan maguni sa mga pipila ka mga ato mga Catholic faith defenders nga gusto gis lang mukat-on sa laiko nga pamaagi ba may tungod aning theology sa kining gitawag og communication of properties
theological o tawag technical expression in the theology of incarnation. Bro, inaot pa unta nga nasabta na to ni atong pamalandong og tuon karong gabi una, no? Sa atong mga nagsunod na to. Salamat po sa inyong mga panahon nga inyong gigahin. Ako recreation na sa din ako. Mapuslan po akong oras gamay. Tingali sa sunod higayon na po, no? Atong nang gitimbaya nga atong tanang mga kaigsuonan nga nagsunod kanato. Mayong pagtuon o ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.